karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Buutan man si Ed. Og kontento na ko sa mong kami niyoon. Inatunta. Mao na ang tinuod. Ya, mahal ba siya? Makatunan na ba na ang pagmahal, Paul? Sige ha. Mulaos una ko sa unahan ha. Sige. Dili mahimo nga doon ay makakita namo ni Paul nga nagsulti. Labi na cute si Ian. Igat man sa day ka? Lira? Kasayo gud imong nang laki. Hoy, Lira. Murag bukat raman kay na imong gipasangil nako. Klaro na kayong ebidensya, day. Gwapo mo sa din imong kabit. Kung magkahusga ka, no? Mura na gyud og suhito ka sa kong kinabuhi. Hoy! Nabati ko sa sulti. Uyab mong duha. Uyab mi sa una. Sa high school pa. Kaha? Sige. Ikaisulti ako ito, Klaro mo kasi mong lihok. Nagikilig ka nga nakakita niya. Lo, basig ikagikilig nga nakakita ni Paul. Hoy, Alexa. Dili ni mo mahimong binuangan si Tito Ed. Binuang na ba day nang makigsulti lang nimo ang imong ex? Di lagi ko mutuo nga ex na ni mo siya. Kay nakabati ko nga iyang gipangita. Ay, sige ha. Aron makompletong detalye sa istorya, mao ni ang tinuod. Uyab mi si Paul sa high school pa, ug may balhin siya eskwelahan nga wa mi magkabuwag. Kana lang, binata nga gugmagoy. Pero iyang gipangita. Buti pasabot nga seryoso siya. Saan taman kung seryoso siya? Klaro kayo nga uyab gihapon mo. Ay, bahala ka diha, Ala, sige, sumbog dito ni Ed. Sige na, lakaw. Isulti na yun ang imong pagduda nga doon ako'y kabit. Uyab na ako sa high school. Ako yung isulti. Okay, sige. Di sa ka ha, magsuroy-suroy sa ko ha, kay karon pagit ko makatunob ining dapita. Bagdagod na akong imbayhana. Karon ka. Isumbong ti ka ni Ian. Unsa? May lalaki nga kasulti si Alexa sa baybayon? Oo, iya ko nang uyab sa una. Kwan. Unsa man? Taas bagbuhok? Kanang murag Koreano? Mauna. Unya, pution. Daan pa ko? Nga may sabot yun sila nga magkita dining dapita? Ian, sultihi ang imong amahan nga may kabit ang iyang asawa. Ako yun na isulti ni Papa. Klaro man kaayo. Nagsabot ginagduhang ani mag-abot sa resort. Gihimo lang buang inigbayhan ng akong amahan? Natural nga mangita gina siya batanon kay medyo guwang na binas Tito Ed. Wisit bayana. Og ikaw, kinahanglan nga magunahon na gyud kag paagi nga magkabuwag ng duha. Gihukukan na gyud ang Alexa ang imong amahan. Ambot masaboy. Unsa sab kay nagkaon ni Papa nga namunit man siya og tindira lag saging? Nadagi siya sa panintalan ng bayhana. Naman ni mo nagtabo-tabo din, Kay Bito Butiha, barato na lang. Hala ka, Luis, di kuwang, Kadaghan pa nin kay Mitong sa iyang bukag, Ay, bait mo kay Bito, be. Ay, barato na lang, Bupaon, nagugod, sige na. Hello, Lola. Ay, ma'am, ay, palit og kay Bito, ma'am. Tamis kayo, Hapon naman kayo, Lola. Mahalin pa ka ni. Maubita day akong gikagulan, day. Ay, ganahan ako nga bupauli, pero daghan pa ba ng baligya na kong kay Bito? Oy, wabad kaayoy na balit. Tabangan ta kag baligya, ana. Ha? Nakay plastic niya? Di abay. Dili. Ato
ato ning i-plastic-plastic aron ato isuroy. Ha? Uy, bugat man na. Ato lang anam-anamon. Tagay ko plastic be. Atong ibutang sa basket ang atong pinutos-putos. Kinahanglan makita na tos papa din eh. Ano niya sa dool sa baybayon ng imong amahan? Tuwa. Tuway. Sa may cottage. Tuwa sa papa's cottage. Atubang sa iyang tab. Dali. Kinahanglan sultihan na nimo siya. Nga niya din ang kabit siyang asawa. Dali. Pa. Excuse me. Naabot sa demo suroy dinhi. Pa, di ka busy? Kwan, doon na lang ako'y isulti ni mo. Unsa man ka na, ha? Ang imong asawa ba? Si Alexa. Nga naman, unsa man ang bahin ni Alexa? Pa, nakita na mo siya ni Lira. Uban sa iyang kabit. Oh, ha? Mauna, Tito. I can testify. Dili pa lang kidugay, Tito, nga ako sila nasakpan. Nga nagsulti dito sa baybayon. Ha? Tinuod na ba? Ni aso din ang uyab ni Alexa. Og labing siguro, nagkuyog na tong duha karon. Oh, tinuod yun na. Kay Mito! Barato na! Kay Mito! Si Alexa na? Nanda siya kay Mito. Naaram lagi na sa Alexa diha. Nanindar man lagi kay Mito. Pero, Tumo diha! pero, kauban man niya yung uyab sa una. Alina mo, pamalit na mo, barato ra, gikan pag yun ni sa buang bukid, gikan na, o dinaran makatilaw mo. Pero Tito, kauban na ganina iyang kabit. Bito pa, Paul ang ngan sa kabit ni Alexa. Nakita ko na ko sila nga nagsulti sa dayo na natong anhi din eh. Nagsabot tingali ang duha, nga magkita-kita og sekreto dinhi. Laruhan ang inyong ibalita. Ato, may dinner meeting karong gabi. Apil ka iyan. Sige, diyan mo. Iyan. Ngayon naninda naman kay Mito sa Alexa. Nagpabilib sa kong amahan. Okay. Kadiyat lang, hinay-hinay lang, uy. Nang imo, oh. Lula, dawatang kwarta na. Oo, Inday. Ay, di agibog asokli, oh. Alexa, Nasa na ka din, eh? naninda kag kay Mito? Akong gitabangan si Lula, uy, kay aron makapauli na siya sa ila ba? Lula, siya din akong bana si Ed. Ay, sir. Swerte gid ka sa imong asawa, sir. Pag-aagid di kay hug ni siya silagit para sa uban. Naibaw ko, ana. Ako na ipalit sa nahibiling putos, Lola. Ni ang bayad. Ay, wa bang ko'y ikasukli anag ko sa kalibo, sir? Imo na na. Og, pauli na sa inyo. Tinuod ka, sir? Ako na di? Oh, uli. Sige na la, dawatan na. Aron makapauli na ka. Ibili na lang ng imong gisudlan sa kay Mito aron wa kay problema sa imong lakaw. Salamat, sir. Magkapalit na gid ko ini og daghang bugas. Inday, salamat kaayo. Why sa pa yan, Lula? Sige na, ay, lakaw na. Pauli na. Salamat gid kaayo ninyo, ha? Ang Ginoo na ang babaw sa inyong kaayo. Nahibaw ka, Alexa? Proud kay kunimo. Di mahimong ilaron lang ni Alexa nga akong amahan. Kinahanglang makakita si Papa sa tinuod nga kulor ni anang Alexa. Mauna. Iyan? Iyan! Gupuha ko di mo ng itom ni mong polo.
Okay na ba niya akong gisalob? Dinner meeting ba ya? Okay na na. Hey! Ikaw ba? Nausab naman ka? Ano sa'yo nausap? Kinaunsa mo di ko? Basta, nausab ka. Mura makagwa na permis imong kaugalingon. Nga nagutaw na kasulti mo ka na. Kay klaro man kaayo. Permi kang wa si mong huna-huna. O niya ako makigsulti ko nimo. Wa diri na ako ang imong huna-huna. Wala gid ko makauyon sa pagminyo og usab di Papa. Iyan. Karang asawa lang niya imong problema. Pues, siya ang tangtangon tas kinabuhi sa imong amahan. Gusto ka. Gusto ka nila. Kinahanglang biyaan ni Papa kana si Alexa. Kana. Og ikaw. Ang husto nimo buhaton. Kinahanglang ikaw umudas mga dagkong negosyo sa imong amahan. Dali na. Tuwa na tingali sila sa restaurant. Gusto ka pang punaan ang atong order? Ha? Uy, ayaw na, uy. Daghan na kay na. Alam di ka po kang imong ika-meeting, ha? O Sara? Oh, Pa! ay. Oh, hay naman ang imong kamiting. Ani anak ka to karong taon-taon. Sige, order lang mo sa gusto ninyong orderon. Oo, nara siya eh. Sorry ha, nalate ko. Paul? Siya ang atong ika-meeting pa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!